Kitang tanan adunay katungod nga masayod kalabot sa mga kalihukan sa pangagamhanan. Ang kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Edgar Migrinio Chato mihanay ning sinimanang tulumanon aron masayod ug mahibaw ang katawhan. Kita ug ang gobernador. Kita ug ang gobernador. Mga palisiya sa probinsya nga may kalambigitan ang kinaiyahan, agrikultura ug turismo nga maoy sandayong sa panginabuhian ug ingon man sa panglawas ug edukasyon sa katawhan, maoy lintong ganay nga hisgutanan. Kita ug ang gobernador. Uban sa mga sakop sa Bohol Tri-Media Association ug uban pang sektor, atong kukabilduhan ang ugma sa atong lalawigan. Kita ug ang gobernador. Welcome ng atong tulumanon kita ang gobernador. Live ta magana dito sa conference room sa Governor's Mansion ug mapalita sa mga stations nga nagguban kina tumatag BMS. Ang atong anchor station sa Butaga, ang station DYTR, ug mapalita sa mga line stations na live ta magana dito sa nagpes na sa DYRD, sa lungsod sa Ubay pinagi sa DYZD, sa lungsod sa Hagna pinago sa radio natin radyohan ng DYNA. Naipunta sa DYAA sa lungsod sa Ubay, DYDL sa Carmen, Bantay Kalikasan Radio na bami sa Mayana. O makita punta sa San Miguel Cable na gala sa Hagna, na makita sa mga lungsod sa Garcianales, Hagna, Duero, Mabini, Kandihay, Alicia, Uganda. O sa DTV Cable sa Ubay, o sa Bulacan Cable sa Valencia. And of course, ang mga live streams sa stations DYTR, o sa DYRD o sa FB account no sa Kgob. So makita kasi nga sa aming mga lugar presagod sa orasan ng mga panahon sa pagtibay nato sa naminaw, sa nagaligan sa Bohol, sa mga kasikpit ng mga lungsod, kasikpit ng mga probinsya, of course, ang mga nasod nga nag-tune in ka nato na Butaga. So before na mo sugod na gana, ito na sa mga tauhan na nito taon, mo join nato ang mga kandidata sa Miss Bohol i-present karon pero wala pa na Q&A present lang sila for the media kay naing gayon nga mag-kukabildo o discuss sila together with the media. So in a short while mo join nato ang mga kandidata sa atong Miss Bohol kunya ato pong ipaypulo may lang dahil pa mga kalihukan karong simulaha diyan tayo gilimo ng mga ribbon cutting, inauguration of turnover ceremonies, mga bagong kalsada diha sa Lupol Este, no? Diha po tayo iibong turnover o ceremonies sa project nila sa nagkasala diha sa Barangay Candanas, Garcianales, laing programa, daycare, diha sa Barangay Alimania, Limiao, o laing po groundbreaking ceremony sa ilang access road, diha sa Barangay Fatima Cortes, kumang pang mga lungsod, no? O pang mga barangay na groundbreak sila mga kalihukan. And then, foundation day may gala sa municipality of Albor. So, mga advance ng mga mensahe na ito. Pero niya, ako lang ipagulong supposedly we're supposed to invite our district engineers sa DPWH, no? As promised last week, pero unfortunately, hindi available ang atong lupa. So, mas fine na magdungan. So, perhaps next time, siguro atong invite na atong mga district engineers. So, at this point of time, may kailangan na itong London Governor para sa iyang mensahe sa itong report ng Butaga. So, may kailangan please welcome Governor Nandiyan Chato. Good morning, ho. Daghang kay salamat, Tutsi, o daghang salamat sa itong ating paminaw sa kahanginan. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag sa atong tanan ng mga kaisunan, dili sa atong lalawigan sa Bohol, gawa sa atong lalawigan, sud sa atong nasod, o mga kaigalaan nato sa tibuok o kalibutan. Maayong buntag, maayong bunto, o maayong gabi sa tanan. O karong buntaga, doon na tayo mga mayong mga balita o doon na po'y medyo ikasubo nga mga balita. No? So, atong ipagdala po na ang atong mga pasubo sa duha mga suod kain natong nahigala. Ang una, mao ang banay ni Reverend Father Joseph Biliran. Dito sa kauluhan, ang iyang misyon o dito sa namatay si Father Joseph. Mga suod nato ang higala ni Kanhidin, ang pamilya ni Kanhidin Biliran sa College of Law sa Holy Name University.
o ang iyang mga anak. No? So, ato ipadangat ang ato mga pasubo o ato sab nga ipadangat ang ato mga pag-ampo. Ingon man, lain ato nga suod nga gala nga usap-usap kapari, si Father Andre Mendez, nga pag-ulag yun ako nabalitaan nga tuan na sa laing kalibutan due to a lingering illness. Nabisita ni nato siya dinasab sa ato ang cathedral na may para sa mga kaparian din na dunay kabilingan sa panglawas o nahimo din siyang parish priest sa amo ang parokya dito sa lungsod sa Balilihan. O suod nato kaayo sa siya tungod kay ato nag-alagad sa atong lungsod, usaman siya sa mga timbang nato o partners, no, sa ato ang kalambuan sa lungsod sa Balilihan, sa parokya sa Birhen sa Carmel. So ato yang usap ang kapanglayan nga dayon ni Father Andoy Mendez o ato mga pangasubok as we pay tribute to him and to Father Biliran pasubo sa ilang mga panay. O karong buntaga, tungod sa ko pagpahibalo nga gipirmahan sa atong presidente ang proclamation number 514 nga nagdeklara sa June 15 nga usa ka holiday sa Idul Fitr. Unya sa ato pa holiday ang June 15, unya holiday po ang June 12, of course. Kay yearly maninato nga at the 20th anniversary of the proclamation of Philippine independence. Ang 2018 Independence Day nagda sa tema nga pagbabago ipinaglaban alay sa masaganang kinabukasan. No? So ang atong transformation kausbanan ipaglaban alang sa masaganang kinabukasan. So we enjoin everyone to have a meaningful commemoration of the Philippine independence on June 12. Excuse me. Ang Kapitolyo, doon na naghihanay ng mga kalukan sugod sa atong Santos nga Misa. We enjoin everybody to please join us as we celebrate Kalayaan 2018 with 7:15 Mass at tukini sa St. Joseph the Worker Cathedral, Tagbilaran City. 8:15, simultaneous ringing of bells sa mga simbahan, blowing of horns, sounding of sirens, ang mga nasa Plaza Rizal, Tagbilaran City, ang mga kaliutan. O 8:30 in the morning, magsugod tayo ang wreath-laying ceremony o flag raising activity. Pagyapon dyan sa atong Plaza Rizal. O by 9 o'clock, masugod ang commemorative program. We all know na ang mga kalungsuran, doon sa idaghan nilang nagkalain-lain ng mga kalibukan at sa atong Independence Day. Doon na yung mga lungsod na nakaschedule sa mass oath-taking sa ilang mga barangay officials. Kagahapong adlaw ang atong mga kapitan dito sa Subo. Ato sa silang ipahiluna dito para sa dako nga kalihukan sa pagpanumpa sa tanang barangay captains of all Region 7 provinces at tubangan ni Presidente Kgob Duterte. O ang mga succeeding oath-taking activities nga paghimuon sa mga kalungsuran kadto na po nga mga barangay officials nga wa pa makapanumpa o niya mga barangay officials nga kauban, mga kagawad, uguban pa. No? So, ang ato mga SK, humana o panumpa sa respective mayors after the DILG sponsored seminar sa atong mga kabataan where in the protocol, ang mga mayor mo ay nagpanumpa sa mga bagong SK officers as officers and likewise pagkuman sa ilang municipal election nanumpa sa mga SK at tumangan gyapon sa ilang respective local chief executives. No? So, congratulations sa tanan o padayon ng mga kalilukan ni bulan sa Onyo. Unya, tuguti sa itong mupahibalo na ang atong lungsod sa Buena Vista is already in full swing as far as governance is concerned. Kuman sa
dili maayong nahitabo sa atong mayor sa lungsod sa Buena Vista sa Mayor Tirol o akong ikalipay ang pagdawat sa bagong mayor sa lungsod sa Buena Vista, si Mayor Dave Dualio, na may bisita ka nato sa iyang primero na courtesy call nga gihimo as Mayor of Buena Vista. Iubanan usab siya sa MPDC sa maong lungsod as we would like to make sure nga ang mga kalihukan sa Buena Vista o mga programa proceeds in the normal pace under the new leadership o si Attorney Dave Dualio, who's the Vice Mayor, ipasalig sa nato sa mga kalihukan sa lungsod nga padayon, dili mabalda, and we assure him of the support of the provincial government on plans and programs sa lungsod para mas stabilize human sa nahitabo ni Mayor Tirol. So, akong padagat po ng atong mga pagtimbayan at ni Mayor Dave Dualio o sa mga officials of Buena Vista uban na po sa atong mga kalihukan nga gihimo sa maong lungsod. O niya, ato di ay ipahibalo sa atong mga kaigsunan nga nagbisita din sa ato ang usa sa mga dakong opisyal sa USAID, Deputy Assistant Chief ni siya nga based in Washington, D.C. Nangabot din sa Bohol, nagbisita sa atong lalawigan, official received in the province and likewise received by the city. Magpasalamat kita ni Ma'am Linda Paredes for facilitating kay siya may USAID consultant din sa probinsya o sa Dakbayan, labi na sa search project sa Dakbayan sa Tagbilaran. So atong pasalamatan nga may bisita din ni direct from Washington, D.C. ang head office sa USAID, si Carrie A. Thompson o ang iyang party. O niya, ako pong palipayan ang atong Dakbayan o ang mga partner agencies na naghatag o kalampuan sa mga proyekto. I think the USA team was very impressed on the way the programs are being implemented in the province of Bohol and the city of Tagbilaran. Now, I was told na maabot ko na karoon ng atong mga Miss Bohol candidates ato silang ipaila-ilaon niyang taon-taon. I would like to give more time para sa atong question and answer, labi na kay naamantay bisita ang atong Miss Bohol karoon ng Lawa. So we'll give time for that also. Unya ako pong i-welcome balik si Provincial Administrator A. Valerio. He will be joining us. We will ask him to make a report on his trip. Duha ang misyon nga atong gitahas ni Provincial Administrator. Nakaschedule naman ito ng mga trips and one was in the JICA office dito sa Japan para sa presentation and discussion with the JICA officials. And then he also proceeded sa New York with the help of the Homebridge Foundation, Dr. Rami Kadag. Salamat kaayo. Naminaw mo mga taga-Amerika sa inyong pagpahiluna ni PAA, Valerio din o ni Mark Galia atol sa paghatag usab o kinadaan nga pasidungog recognition to Tarsier 117. Salamat sa mga nag-nominate sa Tarsier. Hindi pa ta-award, hindi pa tayo nominate. So, ato mga higalan sa Homebridge Foundation at sa Amerika na partner sa atong Tarsier Foundation. So, PAA Valerio unyang taon-taon, mahatag na ito briefing sa iyang observations dito. Kaya daghan siya gisuroy ng mga Homeland Security o mga emergency response units dito sa New York o ang mga katalian labi na sa donations of equipment para sa atong Tarsier 117. So, salamat once again to all the people nga bisan sa private capacity nila o sa ilang pong networking with New York Police Department, with Homeland Security 911 San Francisco, ang coordination nato niining maong mga buhatan is something very remarkable. No? So atong pasalamatan kay dako man o benepisyo sa katawhan sa Bohol. So wa pa nato ang Tarsier 117, lisod kaayo ang atong pag-respond in times of emergency o bisan gani sa mga health emergencies. Sa una magtuntun pataotin sa ambulansya makuha. Pero karon we have it in Tarsier 117 based Tagbilaran. O niya, with the training na gihatag sa Tarsier 117, very, very highly equipped na po ang Tagbilaran City Response Team. O niya, doon na tayo ipang-train po sa mga kalungsuran.
gawa sa unit of the tarsier nga naa sa Ubay, naa sa Hagna, naa sa Carmen, and in due time, we will be opening our own tarsier unit also in Loon. No? So, atong ihatag ni PA na unya. Unya, ako lang ipahibalo di ay nga sa atong nakalimot ko congratulate sa tanan ng mga bagong abogado nga nanghura at sa ni Uno. Unya, after that, gischedule sila tagsa-tagsa na signing of the books, no? Kanang roll of attorneys nga tanang abogado mo pirma yun din dito sa Supreme Court. And sa dakong gracias kay Tasan, ang atong anak, baguman nga abogado, si Attorney Esther Patricia de Loso Chato, giubanan yun po ni Namo dito sa Supreme Court para sa pagpirma usab sa roll of attorneys. But at the same time, hitting two birds with one stone, nakig-set ang appointment o sa discussion ni Supreme Court Administrator Justice Maidas Marquez. O siya mo ay nagpahiluna nato dito. Salamat kaayo sa mga taga-Supreme Court na nagpahiluna nato dito hangtod na sa meeting nato ni Justice Maidas Marquez o ang signing of the roll of attorneys. Usa sa mga mayroong daron kaayo na among gisgutan ni Justice Maidas Marquez, ang Court Administrator, mao ang bagong Hall of Justice nga giplano sa atong lalawigan kuyog sa atong consultation with the judges led by Executive Judge Susing Acamo. With the City Mayor, nagsabot naman tang dunay loting ay hatag ang Tagbilaran City para sa bagong Hall of Justice. Murag kabawat ng tingali ito, dapita ang yuta. But it will take some time tungod kay di man dali, di man overnight, makita na ni mo dayon ang bagong Hall of Justice. Ang atong istoryahan ni Justice Marquez, na in the meantime, labi na kay mag-upgrade na ang atong bagong Kapitolyo, we would like to know from the level of the Supreme Court or sa Department of Justice pagkaha o kinsang opisina ang makahatag o pananghid or pagtugot na ang atong mga huwes based on our discussion with the judges through Executive Judge Susing Acamo, mapahilo na o gustong lugar kay ang atong Hall of Justice karon luoy naman yung kayo at kahimtang. Nag-complain na ang mga judges, nag-complain na po ang mga clients and the public in general. So, ang mahimo sa provincial government, nag-istorya kita sa possibility nga inikahuman sa Capitol Annex, no? Para sa Waksayod, ang Kapitolyo sa Bohol, bago na, nasa atbang sa Wisdom School, at tubangan yun sa CPG Park, prominently standing na karon ang atuang nindot nga bagong Kapitolyo. But sa likod ni Ana is a road nga gitawag og Hangos Road nga is now being worked out to be a 4-lane highway diretso na sa BMCI. Sa tapat sa Bohol Medicare Care Institute, na diha ipadayon og tukod ug hapit na mahuman ang tulo ka mga andana nga edipisyo nga gitawag og Capitol Annex. This is the building that the province and the courts were discussing kung pwedeng i-relocate sa nato temporarily ang atong Hall of Justice occupants nga to sa Annex Capitol o samtang nagbuwat sa pag-realize sa ato ang dargo na makabaton og bago na yun nga campus for the courts, Hall of Justice. So, ato sad nga gi-raise kining possibility through Justice Maidas Marquez nga ang daan nga court nga naatapat sa bagong Kapitolyo through whatever mode, memorandum of agreement ba o kasabutan with the national government, pwede ang probinsya nga magkamowa nga inipagamit nato sa Capitol Annex nga to sa tapat sa J. Clarin Street ang ato nga proposal nga ang ilang building sa Hall of Justice magkasabot ang probinsya nga improve sa probinsya aron kadto mga opisina po sa probinsya nga ma-occupy sa Capitol Annex mao atong ipa-occupy sa Hall of Justice nga daan once it is renovated. At tuyo anak kay aron nga magduol ra ang serbisyo sa mga capital offices
sa bagong edipisyo sa Kapitolyo. So, I would like to thank Justice Maidas Marquez for accommodating us sa iyang time. Kunya, iya sa tagi-assuran na iyang i-discuss sa Hall of Justice Office dito sa Supreme Court and also in the Department of Justice. So, formal documentation of all the discussions that we made, pagkahimuon running as soon as muhatag na og official feedback po si Justice Marquez nato. No? So, maunay atong nadala ka balita, gikan sa kauluhan, it is always best nga when we travel to Manila, daghan ta og abot, dili kay usara, kay lisod sa Manila, traffic tibok adlaw. So, mauna nga, you have to stay more than one day, kay mag-allowance ka sa imong travel time dito. Anyway, tubuti sa tanga mo palipay sa ato ang Visayas Cluster sa World Bank Project sa PRDP, Philippine Rural Development Program. Kining mga programa is a nationwide program. O ang nagtigom din sa Bohol, kadto gitawag og Visayas Cluster. We would like to congratulate our team members of the Bohol team na nagtrabaho sa I plan, I build, I read, no? Kanang mga programa nga ubos na sa Philippine Rural Development Program, PRDP. Kay kami siya, ang team nato na naa sa Provincial Planning Office, mausap ni ang nakaingon nga sa reporting na sa tibuok lalawigan sa Bohol with Peter Total doing the role for the province, na-highlight sa Visayas Conference with all provinces in Region 6, 7, and 8 what we are doing in the province of Kgob. Especially putting PRDP in the center also of what we are doing in our development framework sa kaumaran sa atong lalawigan. And through to the result, ang atong Department of Agriculture at the national level, the provincial level, o ang atong mga project teams sa Visayas, they were all recognizing the Bohol model of implementation as an example para sa uban sa mga probinsya. Ang ilang mission director, si Frog John Bullock, sa World Bank team leader naming ani din sa ato, was expressing her appreciation sa mga resulta sa trabaho sa PRDP din sa atong lalawigan as a showcase. So, we earned the highest mark in the entire country for PRDP and partnerships outside PRDP. So, we are very thankful for that. We would like to congratulate and commend sa atong mga katawhan nga na-involved sa mga project, including interaction with stakeholders. Kung sa may mga projects sa PRDP, these are infrastructure programs and rural projects. Unya, appeal ni ini usab ang livelihood programs and rural projects for livelihood. Dunay appeal ang nga focus sa mga kalsada within the province of Bohol o appeal sa ang mga livelihood, including sa mga kaislahan o mga lusod nga tuwa sa Danahon Bank, kanang area na medyo poverty index taas-taas, tuwa po focus ang mga programa. Unya, ako sa pasalamatan ang mga officials of the Department of Agriculture na nagtabang nato nining mga programa. And at the same time, mao to'y rason nga nung din ang mga officials sa pagtik last week nga nagpasalamat sa nato tungod kay ang pagtik usa sa mga recipients sa atong PRDP project. And we realize how this can impact in the lives of our people. Now, di lagi po ni murag uwan na magdungan o kabot, katong ubang mga lugar nga i-propose pa nato, paabot-abot po, kay dili po lagi magdungan o kabot ang tanan ng mga proyekto. As far as roads are concerned, we also have roads that are covered under PRDP, Roll It, Tourism, gawa sa ato mga 20% development fund road projects. So, tungkol sa kataas kung tayo sa mga kalsada, dili na to madungan tanan. And then we also congratulate the new SB member of Baclayon, atong ipapanumpa. I-appoint DI after having been endorsed locally and nationally ang atong Baclayon SB member Clarice Elaine Davila. No? So, kuyog sa atong mga opisyalis sa lungsod sa Baclayon.
In the case of Buena Vista, magpaabot sa nomination from Buena Vista o kinsay mupuli, kay doon na may rule of succession after the mayor passed away, musaka vice mayor as vice mayor, create a vacancy sa Sangguniang Bayan. Under the rules is the governor who will appoint, but it will be subject to nomination by the party of the person who caused the vacancy. So ato lang pabuton sa dalang endorsement. Finally, tuguti ko nga mapalipay sa PHO sa Malapuson nga midterm assessment, values formation, and team building. We always encourage team building among our employees sa ato mga provincial capital. Kay usahay along the way sa atong pagtrabaho, doon ay interpersonal relationships nga masakripisyo, importante nga ibalik nato sa mga harmonious relationships kay mas inspired na magtrabaho kung maayo ang pagtinagdanay sa tanan nga mga empleyado sa sud sa atong mga buhatan. Ani punto ha, tuguti ko mga buhatan sa atong provincial administrator sa oras para sa report of the trip of the provincial administration in relation to JICA meeting in Japan, and also in relation to the award ceremonies that happened in New York. So, Administrator A, thank you, Governor. Tulsi, mayong buntag na itong tanan, tumahay ka lang sa mga media, sa tanan na itong mga listeners, sa mga viewers no, sa atong programa ng Kitawang Gobernador. Tuguti ko paghatag og report no, sa atong pagbiyahe sud sa sobra sa kasimana no, aron pag ato sa mga lugar mag-discuss sa mga butang na dunay kalabutan sa kalambuan sa atong lalawigan sa Bohol. Ug una niini mao ang pag-adto nato sa nasud sa Japan aron pag-discuss nining mga butang nga pag-follow up labi na sa JICA kalapot sa ato ang request for wastewater treatment project. Sa unang adlaw sa atong paghirangan dito, ang una nato imaman dito ato sa Montico mao si National Security Advisor no, retired General Jimenez Esperon, uban ni Rear Admiral Vicente Andama, usa kini ka informal ano nga interaction o tigom dito sa Tokyo. Ang ato usap nga mga partner dito nga may nag-arrange sa atong tigom diha usay schedule na meeting ni Anan Kaduna o nagkahibamata dito ibagat ni Secretary Esperon, and due to it daghan siya kayo mas positive nga paglantaw sa atong lalawigan sa Bohol, familiar kaysa sa atong probinsya, labi na sa panahon nga nagsilbi pa siya sa ato ang kasundaluhan. Daghan kayang nindot ang impresyon no, sa atong lalawigan, labi na sa mga programa na atong ipanghimo. And soon, yung siya bisita siya din kay dunay regional nga event, no, kaya dunay kalabutan sa National Security Council na anhin pagkahimuon sa Bohol uban sa iyang mga dibugyanan. So, we would like to thank Secretary Esperon for the very intellectual discussion, productive discussion towards peace and internal security programs sa atong nasod o sa atong lalawigan sa Bohol. Next, mga kaigsunan, mao ang atong pagigtigom, mao gihapon ang atong katuyuan ini pagpreparar sa atong tigom sa JICA officials, atong ibalihog sa screen ang atong mga consultants these are technical consultants na tabang o design for wastewater treatment project para sa lusod sa Panglao o dili lang sa Panglao, no? Ila kung itanaw kung sa areas sa atong probinsya sa Bohol. So, ang JASA Corporation, doon nagkanisla tie-up sa JICA, sa ubang mga project din sa Pilipinas, kung dili gawa sa Pilipinas, na mao'y naghatag o technical assistance, no, pag-provide kung unsa na type of technology na mahibong ibutang sa usa ka natin. So, prior to our meeting sa JICA, naghibot ang briefing muna with JASA Corporation para pagtabang sa unsay conceptual design na ilusog na apuhon na pag-aprobahan sa JICA. Kumanya na mga kinsunan, mauna ang atong importante nga tigong dito, ang atong pag-himamat with our JICA Senior Vice President, si Senior Vice President Ijima Senya. Kalihog ko balik ka malino para makita sa atong ay sa Bohol Media
after niya na ang ato ubang mga activities no mga officials na nahimamat. Kanimong tingko magkaigsunan uban sa OM President no si Yushi Matsuda and uban ini usap ang mga sakop sa JICA no o ubang technical assistance programs nga imbitan no sa JICA aron paghatag nato og guidance sa ubang mga requirements kinahanglan kay ang atong gi-requestan ni through a Provincial Development Council resolution paabot po ta sa endorsement ani sa NEDA para mahatagan og grant no o dili adunay counterpart ang national or local government kay dako-dako man ang pondo ang eksunan nga gi-allot ini. So mo na itong gi-request na mahimo grant yun ang ihatag sa Japan International Cooperation Agency no para sa Panglao ang katuyan ini nga establish og sewage treatment o even sewage treatment facility even o usa lang kabuk mga kaigsunan that will accommodate Panglao and the town of Dawis no para ma-assure ta na ang tubig no ma-discharge sa atong mga kabaybayunan limpyo mga kaigsunan. Sunod din sa atong tigo mao ang atong pagig-imamat ano niya ang itong presentation no, dito sa JICA headquarters dito sa Ciudad. O ang atong kalipay nga no less than the Senior Vice President si Jima Sinya mao'y atong yung nahimama to mao'y atong napresentahan sa maong proposal and ihausap ang Deputy Director na suito kay sa Bohol no? Kay sa dihang gihanay ng Panglao Airport Project kaduhan din siya nagkaniliti sa Bohol kani si Aso Kisawa Iyoko no nga maoy himo sa pag-review sa tanang project study sa JICA prior to the approval sa pondo para sa Atulio Bohol Airport mo na dali na kayo na connect no sa mga proposals na itong yan ay kay kaduhan siya nagkani sa Bohol nagkastay siya for almost 3 weeks para pagtabang of review no with DOTR and Japan Airport Consultants para sa Atulio Bohol Airport and Tulman dahil siya ihatag na minod kayo mga feedback labi na sa implementation sa ubang projects sa JICA and he promised na Bohol inauguration sa Atulio Bohol Airport ubay-ubay sa ilang mga opisyalis na mga hindi Bohol sa atong lalawigan sa Bohol particularly sa Panglao. Next. So, usapon na atong nagpapasalamat atong pag-imamak dito na nagpo kayo influence no mao ang atong pag-hinabing with the officials of Tuchigi province no kaning Tuchigi usa ka probinsya nga dunay similarity sa atong probinsya sa Bohol. Ang ilang willingness nga ilang desire na maghihimo ta og sisterhood agreement with the provincial government but of course ato pa ni-discuss ni Governor Chato o sa atong provincial board members tungod kay ang ilahang industriya nito tourism and agriculture. Nako rin siya nga probinsya mga 2 hours by train gikan sa Tokyo o ang maong probinsya nindot kayo ang environment niya no na mga waterfalls na makita nimo ang iyang preservation and conservation sa iyang environment nindot as well as the cultural aspects of Japan and very historical province kaning Tuchigi mo na soon you will be receiving an official letter coming from the officials of Tuchigi province maawi at i-discuss ka na with our provincial officials for a possible sisterhood with the town of Tuchigi and the province of Kgob. Next. By the way, kanatong ikaw ba na to, si former Senator Yano ka na, no? Usang ka na official sa Japan. Okay, so I think maawag na rito itong pagbiyahe dito sa Japan and kuman na ito, binitso kita sa New York aron pag-attend niya itong invitation sa maong company na nag-imbitahan ka nato together with other 45 companies no, and delegates coming from North America and South America and Middle East, China and North and South Korea para sa mga presentations sa mga projects and programs no nagkalahi mga agencies no private institutions ang gidapit nini and we are very thankful and privileged no ang Tarsier 117 sa area sa disaster preparedness management ang atong provincial disaster risk reduction management program through the Tarsier 117
ang atong quality management ni maoy nakita nila. And so, dito kita, uban ni Mark Gallia, ang atong division head sa atong emergency management unit, aron pag-present, mo ni ang day 1, no? I-present together with other participants about kung sa ang Tarsier 117, and yun sa kanipag-hulma, yun sa kanipag-operationalize, kung sa ang administrative requirements na anong hulma ni siya, and what are the steps and the association and the kaning connectivity no, sa ubang mga lungsod and how it impact to the community. So mo na atong i-present niya itong day 1 dito sa Hotel Marriott Marquez dito sa New York City. And pag nadong adlaw na magkaigsunan, mao ang awarding rights o mao kani ang Quality Summit Award nga atong nadawat on gold category, the Quality Service and Quality Management Award na gitulol ikan sa mao nga company. And masalamat no kay I think duha lang sa nasod sa Pilipinas ang itagaan sa mao award. Mao kini ang gala night and awarding ceremonies. And we would like to turn over this award to Governor Buho sa maybe sa convocation program and other officials kay sa kagamay sa lalawigan sa Buho sa atong nasod o sa kadaghan mga private institutions o government institutions na nominated ang atong gamay na Tarsier 117. So this will serve as paghatag og dugang inspirasyon o determinasyon sa atong provincial government o sa atong Tarsier 117 pagpadayon pa no, sa mga programa na ito, pagpalapad o disaster preparedness and disaster mitigation and emergency response o na ato pagkahimuro ng ato pagpalapad. So, anong kayo ang maong pagkato na ito dito o ang Kgob, and we were able to interact. No? Daghang nangayon na ito contact information ang ubang agencies. Nagkatabang po nag-promote sa pool kay gawa sa open forum nga ihimo dito. Daghang no? Kay curious mo ba, no? Buhol, Philippines model, atong tanang pong i-appeal ang pag-market, pag-publicize sa atong probinsya sa Bohol, labi na sa daghang mga delegates na nautana about the province of Bohol. Next, palihog ko sa atong continuation na program sa New York-based emergency management. Kani si Joe Kgob, son-in-law ni Dr. Rami Kgob, usani nga nag-connect nato doon sa mga department sa New York City. And we are privileged, no? Kaya dili tanang nga private institution, i-allow nila na musuod sa mga facility nga sama niini. So ikaduha na ito ning adto kaya itong primero itong 2015 dito mata, the same facility, and even more enhance nila ang sort of training and reorientation about communications, dispatch, and logistics and supply inventory procedures, no? Nga gihimo na ito dito. So, si Governor mismo po, nagkato niya itong 2015-2014 matinali. And gawas din nga tumagal to, doon ay mga equipments na ilang i-dedicate na para nato. No? Kung na ganito na silang warehouse, kay natan-out na sa obang equipments na ilang idulang pag-donate para sa atong Tarsier 117. Kaya niya itong 2013 or 2013, nagkadawa naman tao mga equipments, no? Especially rescue and hearse tools and ubang equipments, distribution equipments na ilang i-donate para sa ato Tarsier 117. So, muna, kuyo ni Mark Gallia, espeta dito ngayong adlaw, ano pag-review sa process and procedures of emergency management, and we are even privileged na idata nila sa ilang training center, no? Sa kanila dako na training facility, more than 250 hectares na training facility sa New York City Police Department. Dili ka mo graduate pagka police officer sa New York kung dili ka mo agi sa 8 months na intensive training, no? Ngayon mga facility. Idata na dito, gawas na pag-showcase sa ilang capability, itagaan nila usang basic, no? Basic. Kailangan man po yung advance, no? That will take longer. Emergency procedures, no? And unsay mga gaps, unsay mga strength and weaknesses usap sa ilang department. No? For the information of everyone, New York City has 35,000 police officers, no? Mauna ang capability o ang ilang capacity dito. So dito na i-orienta nila for one day, and kani si Dan Lasala,
ikaduha na nimit na to niya pagtakati po sa Bohol. Kaya usan siya sa mga team na miyanin sa Bohol pag-create sa Tertiary 1 Mansarga. And a month from our visit niya to Miyagi Simana, retire na siya. No? Sa iyang 32 years of service sa New York City Department. Usan ka senior director siya, but still, siya may nag-brief na to, nag-orient na to. No? So we are thankful to this officer, Deputy Director Dan Lasala. Retire na siya next month no, sa iyang service. But still, ingon siya, kung tagagay kayo lang nakubalik sa Bohol, pag-train, pagbalik sa atong mga kauban sa Tertiary 117, money niya po sa lidiya o pagtama. Okay? Next, usahan na atong imamat po dito, mao ang ato mga kauban o mga higala sa Homebridge Foundation based sa New York. Sila si Dr. Pepe Resentas, si Dr. Dayan, Yan Pipika, si Dr. Rami Kadag, si Dr. Bong Lerias, si Tuto Abulinyo na manag-host ng mga meeting o yan Kapikas. Mao nga na ako discuss sa mga future projects with the Homebridge Foundation and BNCI. Kay kalabot man ang Homebridge Foundation sa mga programs and projects kay tie-up sa provincial government with BNCI. Daghan sila ang nanaan po and kani sila may nagtabang na to, even sila may nagbayad sa shipment no, sa mga equipments na i-donate gikan sa New York City Department. So I think that is all go no, for our report. There are still other activities po na batis na the important activities na itong highlight kay mao kaniya nako nga mga kalihukan na dunay pag-usap sa kalabuan sa atong lalawigan sa Bohol. So thank you Kgob. That is all for my report. My butag kanina. Maraming salamat PAA na Valerio sa imong report o congratulations sa mga puso nga panagtigom sa JICA in Japan o sa New York no? Sa pagdawat sa awards last year. Kunya atong ipaibalo diay in relation to the airport. Karong adlaw pag-imuon ang inspection sa CAAP jointly with the OTR and the local implementing team sa atong New Bohol Airport kung naapod ko yung nila ang mga representative sa mga airlines. Kay morning adlaw nga mga representative sa mga airlines mutanaw sa facility, mutanaw sa ilang mga booking spaces, mutanaw og asa dapitan na napod sila yung mga suggestions pagkaha ng mga kakuwangan in relation to the final finishing touches of the terminal and the airport as a whole. So, kuyog na sa mga airline companies ang inspection karon. Now, for the members of the media, last time nag-istorya ta nga maghimo sa tag-media tour, gisibog ni siya June 12 kay human sa programa sa Independence Day. Ang rason, imbis nga karong adlaw, tingnan niyo ang DOTR na dili mo dungan ang media karon tungod kay mabisi sila sa ilahang pag-atiman sa official inspection with the OTR and CAAP and the airline companies. No? So, morning gisibog ko June 12. Finally, ako i-welcome po nung balik din sa ato ang atong delegation sa Bohol Horizon Project in partnership with JICA gihapon kini ug sa Nagoya Institute of Technology. Ang mga proyekto kinaunahan nga gilusad sa lungsod sa Tubigon and it will be replicated in the other towns kani gitawag Bohol Horizon Project o pinaagi sa ato ang Bohol Island State University. So, Nagoya Institute of Technology, Bohol Island State of University, partnership ni, o niya initially with Municipality of Tubigon. O niya ang delegation, ikakuyog kami ang mayor sa lungsod sa Tubigon, Mayor William Howe, PAISO officials, o niya kuyog sa niyani ang atong mga board members of the first district. Board member Benji Arcamo, board member Abel Damalerio, board member Mascarillas, ang atong Mascarillas, board member sa Mayor Ricky. Nakakita naman ko sa mga Miss Bohol nga nangapot nga mga gwapa. Wala ko na-concentrate o huna-huna sa mga nalinya ng mga delegates nato sa Bohol Horizon Project. Umanusap si Anthony Damalerio na mga head sa atong PDRRMO o mga staff sa Bohol Horizon Project. So, welcome to Bohol sa atong mga officials nga ning-adto sa Japan para sa Bohol Horizon Project. So, we are moving on with our partnerships no, sa lalawigan sa Bohol, partnership local, partnership national, and partnership international. Partnership is the way to go to expand our services to our people. So, Coaching. Okay.
may before na to i-introduce yung tawag nalagay sa Q&A, no? Kaya pwede mga tawag natin mga media. Ako lang yun, since natin mga bisita, one follow-up question na for now. So, ulit ako na sa itong one station, si Ito, Chris Corte, and then si Faloneta, and then si James Corte. Salamat Kgob. Our thoughts, Kgob. Good morning. Good morning. Welcome back. Kgob, apasumpay this question ako the other Friday. Iabot naman yun sa punto na naghusay na yun katong ikulata ako ka nagkulata. Kato dito sa CBG Park. Gipatawag ang guard sa Kapitolyo. So, tigil siya, nakadugog siya sa niya na ngayong tamang ang ikulata sa park. Pero wala siya mahimo kay guard sa Kapitolyo, wala tayo kung sila armas. Ang iyar yung armas na gilada, ang iyar yun. So the question now is, sa mga areas na inugtubog ka sa masa, kasuklan sila mga badyaw, wala po yung armas ng atong mga gwardiya. Wala may plano ang provincial government na mo gamit sa servisyo sa mga security agency. Bisa tingnan tagupan lang, i-back up lang din atong formal may ayaw ko din atong provincial security force. Tanaw kong uniforme nindo, pero ito yung armas. Second question, kagabi ng Presidente Duterte, human sa airport sa 17.5 billion sa Mactan, ang Panlaw ready na for inauguration. Then after sa Panlaw, ang Davao. Kano sa naman yun ni maigurahan kaya Presidente na magilingon gabi nga ready for inauguration ng Panlaw Airport. Salamat po. Salamat dito. Mahitungod sa security force at ang provincial government o unsay mga lakang ini under ni sa bahatan sa atong provincial administrator ang mahitungod sa security force ang mga sa A paghatag sa clarification. Thank you, Kgob. Well, although ang atong provincial security force, naana siya, no, but hindi tanan, no, allow na to mag-carry of firearm. And di man siya nagpasapot ka, hindi siya mandated yun ka as a provincial security force, tanan yun mag-bit of firearm. There are certain terms of engagement, no, na itong i-allow ra, asa nagpita sa provincial treasurer's office, hindi na perimeter sa itong provincial capital. But on grounds and parks, ever since even the previous administrations, walay allow na to, no? Walay nag-allow na mag-carry of firearm. They can respond to situations na parehan nga but it does not require them to even use their firearm panahon na respond sila sa mga. But anyway, atong i-review karon nagkaruta na report po ulit, no? Kung unsa yun ang detalye sa unsay na pagkitabo. Doon ay protocol na sundon on security matters kung respond ka, doon ay ngayong tabang pareha na iingon dito sa CPC Park. It does not guarantee if you carry a firearm for the panahon na policeman ka. So, thank you, Kgob. Atong hatalan natin. Salamat PA o may tungod sa ikalawang pangutana, may tungod sa atong opening of the new airport as announced by the President. Ang commitment sa DOTR o sa Kgob, opening can start, you can count the number of the days diyan, August 16 onwards. Ipapili ang Presidente sa iyang availability. So, mag-ihap ka August 16 onwards. Mao na schedules, and mao na inundan nga nung ang ato mga technical people from DOTR o ang mga airline companies schedule karong adlaw pagbisita sa airport tulukan na finishing touches. Again, I would like to repeat, wala na magpasabot ka 100% kompleto ang airport. Gani ang Cebu kahapon, ila itong gitawag og soft opening. Tungkol kay naapat po yung mga tiwasunod nga trabaho. But, this other work, remaining works, a short time na dili na mo affect sa ilang operation. So, padayon gyapon sila o trabaho even after the commercial opening of the airport. Onya, ang usbon, ang flights will still be in the daytime until January. Kaya under the rules, i-publish pa nila ang evening flights operations and it will take 6 months mangyari ito or 5 months. So, ang ilang estimate sa night flights, magsugod na o January or February next year. Thank you. Meaning, sumpay lang ni sa sumpay na sa PE. Sumpay na PE, in-resign na right now itong gwardiya si Samuya, kinahadlog, iniabos kang gobernador.
ang insidente. Salamat. Thank you. Gabay po no sa ito nga i-explain ni Governor. Di na siya pasabot na once mahuman ang airport, di ba inaugurated, right there na daw operational na siya. No? So again, after nakapag-complete, para ma-turn over ang project no, sa iyang completion from the contractor, certified sa Japan Airport Consultants na to DOTR. But kana siya, doon na pa sa operational procedures na accreditation pang kaap, mauna na, hindi na makaingon na i-operate na yun siya sa kaap o sa DOTR. Para lang mag-complete ang project, kunya, mahuman nila, ma-turn over nila. Okay, so anyway, June 12 is a date for media and for visits project. Next question, alita ni ng Federal Meta, kung naman si Dave Responde. Para dito sa mga masyadong na ito, no? Marami dito responde, no? Okay. Okay. Kgob, may buntag. May buntag, kasi nabalita na to, napatay na si Medyo Aparece Jr., no? Kgob, doon ay bounty sa tugang namin. Maunta na to sa update, kaya napamay pagpila ka mga tao, no? Kay Milicio, doon na po'y habal-habal driver, o sa update niyo go? May tungod sa updates ng Fred, ang atong sabot sa PNP nga sila mo yung official o hatag sa information. Confirm na nga katong aparecing ng suspect, apil man to sa principal, duha man sila ka principal, per police reports, and per police recommendation, sila pong duha may na-bounty na tag 200. So, as far as appearance is concerned, we are awaiting for the official endorsement kung kinsa yun ang tagaan sa bounty, and we assure you that the identity of the person will be kept very confidential. O niya, nagpabot na lang tayo sa PNP official report aning mahina. Maupod, ang katong si Melension nga ipangita o katong duha ka mga gitawag nila o cohorts, no? Katong ngayon kinsa na mo fall under sa cohorts. Mao na nga, we are very careful na follow-up information sa details o kung sa updates, only the police authorities will issue statements. Kaya aron nga, dili masayop ang provincial government. No? So, accessible man si PD Hinyorga, we assure the media, he will be open to answer questions in relation to the case itself. Okay, thank you. Next, release ng friend si Dave and then si Chito Ricardo. May buntag, sir. May buntag, sir. August 16 onwards, mga target inauguration day sa airport. Now, the government spent 7.2 billion, sir, para ma-create ang government infrastructure para dito sa Mactan, 17 billion. Now, pautanan ako, sir, bakit tayo mahimo na sir, problema na tanan na mahal sa Bohol, apil ang titihan sa airline. Ang gobyerno, pila ka bilyon ang gasto para matupod ang infrastructure sa airport, pero ang airline company, kumukuha ng ticket on the spot, kasi mahala. Dagan kayong itsabaw sa ticket, pa yung diri sa Glarat, pa yung kung Manila. Kung sabay, mahimo nga sa dagawas, pas gasolina, nagperting mahala, mahal isda, uban pa. Saka na lang tanan, sir, sabon. Pinakamahal, sir. Wapag yun tayo mahimo na, sir. Ari na lang ako focus sa question about airline tickets. Kay Moridaghan man itong istoryahan o ba? Kini may tuod sa airline tickets, dako nga factor ani na i-consider o ganong mahal na kay ang atong airport din has limited seats capacity. One airline policy po niya po ng Bohol ng Tutkaron. Apan ang demand for seats pa doon sa Bohol, perting kusuga. Mao na nga law of supply and demand gihapon ang mga airlines tungod kay daghan kaayo ang volume ng mga pasahero nga mosul sa atong lalawigan, ang presyo sa ato ang ticket medyo mahal. Napaganing airline policy nga mobalit og change sila sa ilang cost, dili fixed ba. Mao ni mo'y atong gireklamo po kay labo na ani mga airline companies, pero murag ilang industry standards ni ilang ipangbuhat sa airline companies all over the world. Now, ang ato mga airlines nga mo inspeksyon nato karon, nag-manifest na ni sila og additional flights yun para sa atong lalawigan. Nagpasabot nga when the new Bohol Airport opens, mawa na nagitawag og one airline policy. So we expect more seats, we expect also more budget airlines. No? So hopefully,
that will trigger also the lowering of the costs. Maura po na sa mga hotels and resorts, doon ay dagang investments na musod sa hotel and resorts, then you will also trigger lowering of rates. Kaya mo level off man na sila, basta daghan na ang supply sa mga kwarto. So, Mauna, now, the other area of emphasis that should be done is on the area of production. Production of food, production of supplies, kay mao man siya magikinahanglan imo sang upson ang volume of the demand nga naa dinhi. Kay di na lang mga bulanon ang nagkonsumo o dili apil ang mga bisita nga misud sa Bohol. So, mao na itong tubag may tungod sa ticket costs. Okay, thank you, Nick. Si Chito, and then si David Parada. Good morning, Kgob. Good morning, Administrator. Bahingya po niyo sa airport, no? Atong una, naibawa na to, ang management sa airport will be private. Ang akong pautana karon, since ang airport karon, stand-alone naman in tandem sa airport. Doon na ba'y mga express og interest to manage the airport? Doon na ba yung mga terms of preference? Kaya ang mura bang naibawaan, murag nagbaduhan yung mga operate sa airport tungkol kay stand alone. Sabi nila atong previous administration nga i-tie up with another airport. Kgob, that's my first question. Okay, first, before I answer the first question, Sige lang, Kgob, para di ka magkwando. may I ask Vice Governor Balite nga mo join na to dili sa atong turanan, sa tubangan. Pagpakan na to atong Vice Governor. Tungod kay ang atong programa po, naduol sa session sa Sanggunian, it's not every day na atong Vice Governor, no? So, you welcome Vice Governor Balite. On the question of airport management, ang design o konsepto yun sa atong airport nga PPP ang management ni sukat pa sa pagsugod. However, tungod kay wa pa lagi mahuman ang ilang bidding process, selection of inside management na private sector, ang decision sa DOTR nga ang ka-up sa ang mupadagan ni. So, at the initial operation, it will be ka-up running the facility of the new Bohol Airport, the new Bohol Panglao International Airport. O niya, ipadayon nila ang ilang selection process. As to the question, kung unsay balita nato na abay mga interested, yes. Maray tulong ka companies na ilang report nato na na-interesado nga makuha. As to unsay stage nila ron, dili sa makahatag og updates, I will wait for reports from them kung unsa nang stage sa bidding process nila. So, in the meantime, ka-up sa bill mo kalagan. Okay, si Vice Governor Balite, Vice Governor, may buntag. Doon na kami paabot mo, Vice Governor, I hope that the SP will conduct a probe on this. Kining giingon cartel sa mga LPG, mga LPG without liquefied petroleum gas, kanang gihimo na itong cooking LPG, liquefied petroleum gas like gasol, gelé, ngayon kung makita mo sa mga price board, ang dominant nga LPG is gasol. Selling magkakaroon at mga 860 to 880 something. Apan doon ay usa ka company that is selling LPG at less than 100 pesos, 770, 780. When in fact, kini mga kumpanya na to din sa LPG, naara rin mag-refill sa Panglao. So, pangutanan ako, nga naman, nga doon ay usa ka brand, baliktad 770, whereas kaning mga dominant players controlled by businessmen are selling at a uniform price of mga 850, 860, 870. So, mag-refill man, they are only refilling at Panglao. So I hope na ang SP will initiate a probe on this because this involves the daily expenses of the Boholanos. Na mahal kaayo, ako kay diferensya mo nga naman ako man diferensya. Ila 5 kag 100, na dominant player ang usa, nya kini usa ngano makabalik dia magsa ani presyo ha. Whereas kini usa dapat 5 ka po ang kasabot ba?
Wala akong presyo. Okay, Brad. Kung may mo that concern, kung may mo magsisyo na may karon, makuyog ka dito. Hindi ka na dito sa isa. Magsisyo na karon. Okay? Salamat. Last question. Ako lang yung bilangan. Ako ipabaw ni Vice Kgob na nag-fact-finding po lang itong sila may tumutaan niya after we received the information from media. Kaya si Director Aster Caberte, monitored niya siya by the DTI na produkto. So you will involve them in that discussion nila sa Guyana Panalawigan. Nakita ni Director Aster kahapon dito sa Manila. We should be able to look into the details para ipatawag na lang sa Guyana Panalawigan ang parties concerned. Thank you. Last go. Bahanis, Benavista ko. Gusto may atong pag-ecological ni the late Governor Tirol. I'm sorry. Mayor Tirol, I'm sorry. Mayor Tirol. Kunya, kini, ako na matikdan ko, kung sa may, gubot na rin Benavista na sa Kamingaw, kung sa inas Benavista na, ang kinabuhi ba itayaan So ako tanan, nahinabi na mo si Mayor Dualo, kung sa may status na nagtaytayan diya, natulo na kuno katuig. Ang taytayan is Benavista, tulo na kuno katuig diya. O niya, in fact, we learned that ang contractor niya, mga po yung contractor sa Palo, Sinawanan, o sa nanusa ka project. Amariboho. So, kini ko sa kontraktor, kupat ka taytayan ang iyang gihimo. Kunya ka ng taytayan sa Benavista, tulo na katuig. Ikaduha, kani, kung sa man ang dako and NIA project diha sa lungsod Benavista, go, doon na may tako ka NIA project? Mauna na po, thank you. Okay, salamat, Chico. Kanang iunin mo nga taytayan, na-check ba rin mo national road siya or provincial road? Or bridge? Taytayan. Okay, kung taytayan na siya, atong i-check o national bridge pa siya. Kaya kung national bridge siya, atong i-check sa DPWH2. No? O niya, o dili covered tungkol sa dako na project siya, base ng DPWH2 ang nagdala pa si regional. So, I'm asking the provincial administrator na i-validate niya para precise ang atong tubag sa imong pangutana. On the area of doon na may dako na dako nga project na. Okay. Naay dako nga irrigation project diha sa Bunot-Bunot. It's one of the big NIA projects din sa atong Lalawigan. So, sa status na ako? Supposedly it's under construction. Kaya nagsugod na ang iyang construction. Naa siya murag problema nga akong libawaan sa una nga resolved by the administrator of NIA. So, as far as I know, nagpadayon na ang maong project. Thank you. Okay, thank you. Mga ngayon tayo naman, mga lasting questions na siguro tayo napatay ng bisita. Ray Sabas, silang tali, no? Si David Barado, sa itong tanan. At then ang sunod, okay na pa. Good morning, Kgob, GA and President. Naman kita yung natawag niya maragya reklamo sa text about po siya sa wala kasabot ang pinakang consider sa ilang electric and water bills. Naman pwede mahimo nga intervention ang province kabayan since involved is an entity na kining state ang province. Yes, kung ang supply ani is, o ang supplier or distributor, ang kumpanya is na-aspect bilaran ka operate. And atong electric bills na to is under the Bohol Light Company. Then, pwede na to ni sa tanawon, not only because we are a co-owner or partner with 30% ang provincial government man, but because that is a public utility with public interest. So, pwede mo sud ang provincial to inquire. Ato lang i-request kung unsa ang details sa question para ihatag na sa atong provincial administrator para matawag na itong management. Okay, next question, si Ray Pitas. Ang sunod, pa si Felix, no? Hindi si Dudo. O si Mga Palero po siya. Good morning. Magic morning sa tanan.
Kang Sir A. Sir, sa inyong mga gipang-mention ng mga project na gi-pledge sa Japan government, pinagi sa JICA, pilay cost, ana niya. Aside from facilities na ibutang sa Panglao, doon na ba yung mga pledges for ang gobyerno sa Japan for agriculture and tourism? Kang Governor Kgob, labing importante ang kinabuhi pero kaysa kwarta, pero mas labing maayo po nga doon ay kwarta nga itong kinabuhi. Ang akong pangutana Kgob, mahimo ba nimo nga matanaw kay doon natin yung mga reports nga nadawat nga doon ay mga tambalanan sa probinsya nga dili managan kung way bayad una, no? O niya mahimo ba po nimo mahangyaw mga LGU nga kining ilang mga ambulansya nga gidonar sa PCSO nga unta mapangitano pagi nga bisan na ug maminusan or malibre man ka na Mayo kay total donar po na sa PCSO government. Okay, una, may tungod sa kadtong pangutana on health di ay, no? So akong klarohon lang, atong i-take up ni sa atong provincial health board meeting. Kay ang atong istoryahan ani dili man lang government hospitals, apil ang private hospitals, mo akong sabot sa pangutana. Labi na ang charging, di ba? Deposit, nga intervene. Doon ay rules ng Department of Health as far as meaning may tungod sa protocol nila sa mga tambalanan. Ato rin i-discuss sa Provincial Health Board meeting. Now, ang atong pangutana may tungod sa partnership on food at usang diskaso ni PA may tungod sa Japan. Dili lang Japan ang doon tayo partnership on agriculture. Ang Korea, very strong ang atong partnership on agriculture. Ang China, hasta sa atong mga nasod din si gawas sa Department of Agriculture, National Agencies on Agriculture, doon na tayo partnerships. If you go to Sierra Leones, makita sa nato dito ang dagko na mga plantation on vegetables na ay areas na gi-testing ang dinagko nga vegetable kasi sa una ang atong i-emphasize bahay, kubo, faith, hope, charity. Meaning, tanong mo o mga utanon sa kada panimalay. It continues karon gyapon. Focus gyapon na. Kay basic na sa kada consumption level sa panimalay, dagko man or gagmay, syudad man or rural. However, in shift towards commercialization of volume. Nga naman, kaya di makaapas o bahay kubo, faith, hope, rata. Tungkol kay nanood na ang mga tao na dili taga-ato, nga wapil o kaon din eh. So, ito ay sa commercial volume na paingon. Kaya ron nga, makataas ang imong produksyon, dili sa humay, kundi ni-appeal sa mga utanon o uban pa. Sa Japan nga sa'yo. Okay, thank you, Kgob. Ray, kalapos sa pangutanan mo sa cost no, sa project. Di pa yun nato totally ma-determine. Initially, before me ito sa Japan last week, ang cost ato kung integrated water treatment or that will include sewage treatment and sewage treatment, that would cost around 85 million pesos. No? Pero dili na siya mag-connect na sa mga hotel and resorts na sa local area. Ang facility na to siya. Wala po na sa maintenance and operation. Muna nga, katong i-present ang kaniya with JASA Corporation prior to our meeting in JICA dito sa headquarters na sa Shioda, ilang i-review pa ang total scope yun sa project. No? Kaya kung sewage, depende na kung pila ang total volume ang bilang dawis. Kung sewage, depende pa daw kung sa kalayon no, ang ipang-connect ng mga facilities kung pila ka po hotel and resorts na mo connect. So, mao na ilang i-review karon mao to nagpatabang ka atong technical consultant sa JASA Corporation para mag-come up sila og total program for detailed engineering design. Mao na ito isabit no, sa NEDA for their endorsement. Just a follow-up. Siguro sa atong discussion ng Secretary Pernia o ni Secretary Simato, naasay possibility ang national government na makahatag na to og suporta in relation to wastewater. Atong giingnan Secretary Pernia ng two approach ang gihimo sa Bohol tungod kay kadalita. Kung naa ang national government with the DNR assisting ang NEDA nga national funds ang gamiton, then we go for it. But we are not closing our doors with JICA tungod kay ang JICA partner ng daan sa Bohol o sila po nagputang sa New Bohol Airport. So, if we can get it faster to drive JICA, then we go also for JICA. So, mao na siya, ingana kapaspas na ang atong
gustong mahitabo as far as wastewater. Kaya while the new airport opens, naaman sila kaugalingong wastewater treatment facility, pero ang mga lungsod, mga facilities o mga private institutions nga galibot ni ini kuha o waste pero di taklibaw ka sa nila ihagbong. So they're solving one problem but creating another problem in another area. So we really want to move fast in this direction. Okay, si Bob, si Felix, and last question, si Dodong. Bob? Thank you very much. Governor, one businessman is complaining about his concern because he was not able to get booking in different high-end resorts in Panglao and even in Bohol. He was advised that in order to get booking, he has to get advance notice for a period of 2 months. May I have your observation along this line, Governor? Makita niyo mo din na yun nga tinuod yun na mga statistics nga mo yun nga in-search yun up ang atong tourism industry. O we also acknowledge nga nahitabo din siya bisan sa wapa mo sira ang Boracay. O niya karoon nga sira ang Boracay, then with more reason naahing increase yun ang volume of demand. Dahil panahon nga ang Bohol, mag-ihap ta o ka nang gitawag o lean months o niya ka ng high season. Karon ang Bohol, wala na kay lean months, puro high season. Meaning, things have changed. O ni rason sa nga nung nanganda mga atong probinsya, tungod kay ang additional po ng mga rooms din sa atong lalawigan na naman nagdugang o investments na po yung mga hotels kay ipang-anda. On the other side of the story, the istorya ni Secretary Puya Berna, we are also pushing for homestay type bed and breakfast facilities. Secretary Berna is a very strong supporter of farm tourism. We are strongly supporting farm tourism in Bohol. Ang atong access to accommodation should not only be in Panglao. Accommodation should be facilitated, open, and initiated inugang dito sa laing mga area sa atong probinsya sa Bohol. That will also help solve your carrying capacity issue sa Panglao area. I-move yun ang mga tao out of Panglao, use it only as an entry point, pero sa kinahanglan mo sila sa mga lugar, dili lang anda, kundi sa ubang mga lugar nga tuwa dito ang mga attractions, including farm tourism as an industry. That will also equalize more the benefits of tourism. Nga ang benefits of tourism, maabot yun sa mga kinasuok-suokan nga dapit sa atong lalawigan, o niya ma-share ang benefits of tourism sa nagkalain-lain ng mga lugar. So, we are encouraging local government units, municipal government units, to be in touch with the Bohol Tourism Office hasta sa atong buhatan because we are discussing with Secretary Berna Puyat on the farm tourism and the homestay programs. Mga balay, daghan kay mga balay nga walay mga tao kay kung nalagko ng mga bata, manglakaw sila, mangadtog laing trabaho, laing nga mga lugar, mahimilin ang mga bahay nga dagko nga walay kapuyo, naapoy mga typically Boholano homes nga walay nang kapuyo. They can designate a room with very good toilet facilities. We are asking the OT through TIEZA to revive the program on homestays so that in relation to farm tourism, kay si Secretary Berna, USEC man sa Department of Agriculture for so long a time, then matagaan o tabang samtang kasi yung tukod ang dugang mga hotels and resorts, ang imo pong disposable income sa rural families, musaka tungod sa imong mga homestay programs. Okay, thank you, Bob. Marita ni Felix, and the last question, si Dodong. Okay, salamat po, Chief. May munta do, o Administrator. Gawa sa halaglanit nga presyo sa kantidad sa ticket sa mga airlines. Sila rin magbukod. Nagplano pa po sila ron na mahal, increase sa pitihan sa avion. Mahal ko ng gasolina na ang nakaangin di man gasolina ka naman ginaganon mo magkaangin na ng mahal sila o aplike. Ang pangutana, asa may protection sa mga tao, ano yung mga pasahero, base kipahimus lang ta sa mga airlines company, asa mo reklamo, kasi sila na may magbutog pinapresyo.
ato nang i-discuss o balik kay kanunay magkutiktawag sa buhatan ni Secretary Pernia about price. Kaya di man naingo Bohol price lang. It's a nationally price driven by national level o si Secretary Pernia gani in relation to oil, global implications. Atong last nga PDC meeting o sa last nga media forum nato, akong taga-order si Tochi nga ipa-share ang NEDA official communication in relation to the price movements. I hope nga gigawas na na sa ato ang Kgob para masiguro nato nga atong local media makag-participate o discussion o niya makahatag o information sa katawhan. Wa ko nung maabot to check. Ano na that material I gave already to the PPDO through Ronnie Bonado. Pagdawat yun na ako gikan ni Secretary Pernia. And then I instructed niya taga ng Kgob last week. I said Kgob's responsibility to share the information. Ang importante kay atong mga media, naapod sila guide sa inyong discussion kung naapod sila material. So please provide the media the material. No? I-discuss dito ang implications o ngano nga ang movement sa pricing inunanay. Okay, thank you. And for last question, si Dudong Lipaton. Salamat, Sir Dutch. May Kgob, Buntag, Vice Governor Pay. Welcome back to Bohol Pay. Ini, ari ko ni Pay, nasa itong pagbiyahe Pay sa dito sa Tapan. Kung sa ba yung mga, doon na ba yung pledges o kaha promises ang Japan government na modunit pagkaha o emergency equipment para madugang sa atong probinsya sa Bohol. Kunya, ikaduha Kgob, we just want to know Kgob sa atong third bridge project, offshore project na to, connecting Tagbilaran, Panglao. Asa na tagapitan ni Kgob, gusto may makadungog sa update bahay ni Kgob. Thank you, Councilor Dodong Lipatona. Kahapon sa katong biyahe sa Japan, lahat ito sa atong biyahe sa Amerika, o kasunod to. Pagkatong sa commitment from the New York City Department, mauto ang pag-donate sa mga items for Tarshiel 117. Although, lain ang atong i-request dito sa Japan government, po sa wastewater management. Katungo sa program na ito in tourism industry is about sa Tochigi province. Kapuhon, once mag-establish ng sisterhood with provincial government of Bohol at Tochigi province, muna yung sabi ang long-term effect niya na is posible mag-direct flight from Panglao, regional flight from Panglao to either Narita Airport o Haneda Airport, which is in Tokyo. So, mas magkatabang na magkakagugugan kung doon natin sisterhood partnership with usa ka probinsya dito sa Japan. So, kani mga JICA officials, mao po nila namuha na mahimo doon nag direct flight from Panglao. So, di na tawagin Cebu. Kaya kasagaran doon na direct flight ka either Cebu or ato ka sa Manila. So, mao na long-term effect na ganito. So, wala ka na ito. Next question, yung boss. Sa third bridge update. May tungkol sa third bridge project, sa ato nang isulti, doon na siya initial budget para sa mga land acquisition. Doon na documentation nga gitiwas gikan sa public works ngadto sa NEDA, may tungkol niini. And then the bridge will also be started. Kung nga well, gusto na no? Kato mga landowners, particularly in Tutulan area, nga naibaw na sila nga ang ilang property ma-appeal to sa affected for the bridge. Kato manabita sa Tutulan ang iyang point ani nga musod ang bridge. Please coordinate with DPWH. Kaya kanang giingon ni Kgob, nanay 500 billion nga i-allocate na for payment for land acquisition sa mga road right of way. More na initial cost ng project, but again, the final cost of the project is under review by DPWH and NEDA. Doon kayo masaka ang yung cost. Kung na Cebu gamay ang procurement schedule. Okay, more representatives. Vice Governor Balete. Vice Governor, doon ay resolution si Board Member Tutor na approve sa sangguniang panlalawigan na ang probinsya naghimo o pagtuon sa carrying capacity sa mga tourism sites din sa Bohol. Ang pupuntahan ni Vice Governor is panangat naman sa
buhatan sa atong gobernador o sa status na vice governor. Hindi ko malimo. Nabirmahan na ako. Ang mga komunidad sa ready for submittal nato sa itong gobernador. Okay, thank you. Okay, Vice Governor. thank you very much, Baldwin. I was told nga to i-present na itong mga candidates, but there will be more time with interaction sa media po, no? Papalan na. So we would like to request our candidates, introduce yourself and say something about your advocacy and all these things, and then especially when is the pageant, and then sa mga activities in Island po, Miss po. Ma'am Lloyda, napalihan ko, facilitate mo ba? Okay, ang microphone, ano na kanilin, and then you fall in line sa likod. Microphone, please. I-power ang screen. Ilaw sa screen pa diyan. Okay. Lloyd, ay pa na paliw pa sa screen. Good morning, Kgob, Vice Kgob, our Provincial Administrator, and to everyone. On behalf of the East Bohol Organizing Committee, I'd like to present to you our 21 lovely and empowered ladies from the different municipalities of the province of Bohol. To start with, I'd like to call on Ms. Baclaymon. Good morning, everyone. I'm May Alo. I'm 20 years old. I graduated from Bohol Island State University, taking up Bachelor of Elementary Education. And my advocacy is about our environmental protection, especially on the regulation of the plastics and including human waste that enters our ocean. As we know, our marine environment is very important for the people of Bohol. And with this, we need to have this social consciousness and to take on our intergenerational responsibility for the protection of our environment. Thank you. Thank you. Next. Mayong buntag kanasang tanan. I am Iris May Liprest from the municipality of Sikatuna. I'm a freshman student at Indiana Aerospace University, and my advocacy is to launch an environmental education to promote ecological balance through solid waste management at all sources and establishments. Thank you. Pleasant morning to everyone. I am Faith Musbog, 17 years old, and I am from the beautiful town of Sevilla, the modern paradise. So my advocacy is about promoting and uplifting the health and nutritional status of the children in my municipality through nutrition counseling and education awareness to both the children and the parents, because I firmly believe that together we can save a child's health and together we can make a difference. Good day. A sustainable Bohol for the Boholanos, especially to my beloved Bilarmans. Technical innovations play a vital role in promoting economical and environmental solutions to our modern-day problems. Converting solid waste to provide sustainable sanitation and energy for the Filipinos is the advocacy of a passionate young engineer in the energy industry that would always want to pursue. This is Giselle Nes Sindrihas Pasagat, 22, a graduate of Bachelor of Science in Petroleum Engineering, your Miss Villar. Good morning. Good morning, everyone. I am May Guria Paracoyes, representing the municipality of Taipon. I am 21 years old. I am a graduate of Bachelor's of Secondary Education, major in Music, Arts, and Physical Education. So since I am a teacher and I am also a trained dance teacher and a member of Dance Sports Team Cebu City, my advocacy is about orienting or influencing our youths. So my advocacy talks about transforming our youths through dance. Thank you so much. Good morning, everyone. I am Chai Marie Paho, representing the beautiful town of Valencia.
I am a graduate of Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies at Bohol Island State University and a licensed teacher. My advocacy focuses on the out-of-school youth by giving them access to education and empowering them to help them understand their purpose and realizing their full potential. Thank you. Good morning, Governor, Vice Governor, and everyone. I am Anasala Zarisa Gaviola, 22 years of age, and I am proudly representing the dairy capital of Bohol, Ubay. And it is my advocacy to promote the outstanding livelihood that we have in Ubay, which is carabao milking. That helps plenty of farmers, not just in our town or our place, but in different parts of Ubay. Thank you. Good morning once again. I am Raclaire Stefan Trigo, 18 and currently taking BS Psychology at University of Bohol. My advocacy is on Human Breast Milk Bank, and I am proud to say to you that this year, the Mutya sa Tagbilaran is launching Mutya Cares Foundation, chaired by Ma'am Jane Yap, and this advocacy is based on her own experience, because when she gave birth to her daughter, she doesn't have enough milk to feed her daughter. That's why in that experience, she thought of putting up a breast milk bank where we can stock human milk, and it can be available to the mothers who need it. And through this advocacy, I believe that we can build a strong fiber in our society, and we can make a big difference to the lives of everyone. Thank you. Hello, a very good morning to all. I am Marina Mediatrix Pantoliana Escobarde, 25, and representing the municipality of Maribohol. I graduated Bachelor of Science in Nursing, but I worked as a flight attendant. And I advocate for a sustainable community-based livelihood program and enrichment of Maribohol Cultural Collective. Thank you. So, good morning once again. I am Hanan May Lorana Semani, 21 years old, from the municipality of Taoist. I am a graduate of Bachelor of Science in Midwifery at IMAP Foundation School of Midwifery in Iloilo City. As a professional midwife, I am committed at educating people, especially my fellow Taoisanans and Boholanos, on the importance of prenatal care, which is the most effective way in preventing complications of pregnancy. Because in that way, they would become healthier through the simple and basic needs. And in return, healthy Boholanos means stronger people, and stronger Boholanos would make up a stronger Bohol. Thank you. To our dynamic provincial governor, to our respected vice governor, and to everyone here in this room, good morning. I am Erica Lambago, 17 years old, and I am an incoming grade 12 student at the International Academy of Ensaima, and I'm proudly representing the municipality of Kgob. So as the muse of Lubbock who happens to live all her life along the riverbank, I'm advocating of the preservation of the Lubbock River, and I call this project Our River Forever. And I wish to expand this cause to encompass the waters of Bohol, such as our seas, our lakes, our springs, our waterfalls, which are focal points of our tourism as well. So I envision these bodies of water to last a lifetime, not only for the benefit of the next generations, but for these to be alive until the end of time, for we owe so much to these natural wonders and natural resources. So the least thing that we could do is to painstakingly preserve it, making sure that it is always clean. But we have to keep in mind the wastes that we direct into these bodies of water. We have to know that there are some which cannot be seen by the naked eye. So as much as possible, we should help each other. I hope that I'd be able to use my positive influence to educate and inspire my fellow Boholanos about this worthy cause, so that in the end, we could say that these bodies of water are ours to enjoy forever. That's all. Thank you.
morning again, everyone. I am Charisse Jane Camalotas Raferas, 21 years of age, a licensed nurse and a graduate from Cebu Normal University College of Nursing, and I am here to represent my very beautiful town, Laon. For my advocacy, I am actually advocating on cultural preservation, Kgob, because there's so much beauty in the Boholano culture that I believe the millennials should learn, especially now that our tourism is progressing and a lot of influences come to our province. And I think that the more we should strengthen our culture because it makes us one of the tourist destination here in the Philippines. That's all. Good day. Good morning, everyone. My name is Hanjin Ho Yu, 19 years old, and currently taking Bachelor of Science in Criminology at BIT International College. I'm 40 level now, and I am proudly representing Balilihan, the Green House of Hope. My advocacy is about farm tourism, since Balilihan is known for as an agricultural town, and we do believe that it's enough to attract the tourists and to boost the economic rate of the town. Thank you. Our Honorable Governor Edgar M. Chato, Vice Governor, ladies and gentlemen, good morning. My name is Russell May Cuarto Acebes, 21 years old, a magna cum laude graduate of Tourism Management from the University of San Carlos, representing the municipality of Hagna. Hagna is located at the southeastern coast of Bohol. Because of this, we experience strong winds, flash floods, and storm surge. My advocacy is focusing on environmental protection and awareness, particularly and specifically tapping on to mangrove rehabilitation and tree growing. Thank you. Good morning, everyone. I am Hazel Abrao, 17 years old, a grade 12 student, and I am representing the beautiful town of San Miguel. My advocacy is to promote my municipality, San Miguel, where it aims to become an agri-industrialized center where we protect, conserve, and manage our environment as basis for sustainable-based agri-producing, organically grown crop, which then will support nutrition, one initiative to attain our vision towards a progressive community living in a healthy and safe environment. Thank you. So, good morning to each and everyone. I am Christine Charisse Enriquez, 18 years of age. I am a fourth-year student, currently taking up BSBA major in Financial Management, and I am proudly representing the municipality of Coralia. And my advocacy is the preservation of natural resources, specifically the tarsier, which can be found in my beautiful town, and also the conservation of water, since Coralia is one of the main sources of water. That's all. Thank you. Good morning to everyone. Good morning, Kgob. Good morning, guys. I'm Maria Bethel Rose Rosca. I'm 17 years old, and I'm proudly representing the beautiful town of Tubigan. And I'm an incoming grade 12 student in Mater Dei College of Tubigan, and I'm advocating for the preservation and protection of our environment. More specifically, in reducing the use and eventually stopping the use of plastic bags in my beloved town to eventually achieve a plastic-free Tubigan and a plastic-free Bohol. Thank you. Good morning, everyone. My name is Trixie Kahana, grade 11 student at Holy Name University, and representing the municipality of Dimiao. My advocacy is, as a member of Youth Apostolate of Fatima, I would help the youth to become a better person, and I would help the youth to become a better person, and so that
they may not become God-fearing and effective in the future. Thank you. Good morning, everyone. My name is Leah Honolene Lorzano. I'm 17 and I'm proudly representing the municipality of Turin. And my advocacy focuses on environmental action, particularly on climate change, because I believe that this phenomenon, climate change, is very alarming. And I am very positive that through my advocacy, I can help people to become not just aware, but also to take action against climate change. Thank you. Good morning, everyone. I am Johan Benedict Lamor, 17, currently an incoming grade 12 student of Mater Dei College, Tubigon, and proudly representing the municipality of Sagbayan. And since Sagbayan is an agricultural community, just like what the governor said, I am an advocate towards promoting agricultural tourism. Because as its ambassadress, I am not here to alter anything that makes it beautiful, but instead I am here to preserve it for the future. Because agricultural tourism is a vehicle towards progress and preservation, and not does it only benefit the community, but also the environment. Thank you. Okay, thank you very much. You have 20 ni silang candidates, pero there will be 21 because ang Albuquerque will be having their pageant tonight or tomorrow. So 21 na sila. We're presenting the media sa itong mga candidates for Miss Bohol. Ang ilang schedule, June 10, na sila yung shoot. On the 12th, Independence Day appearance, and they also visit the airport. Majority sila sa media. Pag-visit sa airport, ay ang media mounted na nila. And then they will have the Bohol tour on the 13th. Swimsuit pictorials on June 16. Tayo magsama asa. Okay, and then this will be the time when the media interacts with our candidates. Press conference with media on June 29 at Kgob Hotel. Talent night will be on July 13 at the Bohol Cultural Center, and their pageant will be on July 21st at the Bohol Wisdom. Okay. So, before we finally take the photo shoot and end this activity, on behalf of the provincial government, let me congratulate our young ladies who are joining the competition this year, and let me thank them for also expressing not only their interest but also their passion in helping Bohol. The advocacies that they have individually discussed, I know are coming from their hearts. So pagpaka na to ang ato mga kadalagaan ng marinig. And then we just thought of one very, very interesting prize that I would like to share to the ladies. And this will be part of your competition prizes. I will be issuing an executive order to make the pageant part of the overall tourism program, environment program of the entire province of Bohol, and through an executive order, the winner of this year's competition henceforth, and I hope that will go through in the rest of the years to come, will be declared official ambassadress of goodwill of the province and to receive a monthly honorarium from the provincial government as she represents the province in her advocacies. No? It is important because in the past, we experienced nga atong mga Miss Bohol, they're invited to talk, they're invited to represent the province and promote the province. Pero sila intay magagasto usahay sa ilang mga lakaw. Wala man ganin sila honorarium. So they will be part of the provincial government team as soon as they win the pageant and will receive their official honorarium. Subject, of course, to contracts and subject to official agreements with the provincial government. No? So, mohog kita, ipinado mo sa probinsya on a contractual basis to represent the province with specific work of promoting the province and also promoting the province and promoting also your advocacies. No? So, you will be based at the Bohol Provincial Tourism Office. I hope that is an added prize that will inspire you in this competition. So, salamat sa tanan, papaka na to, no? And kami ni Vice Kgob were whispering to each other because we were listening to you
and we realized how proud we should be as Boholanos in atong mga kabataan, atong kadalagaan are not only beautiful, but also they are motivated, empowered, and very articulate individuals. No? So pagpakan na to the cream of the crop of the Bohol ladies. Okay, thank you, Kgob. That is our Gobernador. Advance reminder lang sa media. After the programs and Independence Day, we will have a visit at the Bohol airport. No? It will be, ito lang sa Plaza Rizal makita. I think of this Bohol of the journey. Yung kanang mga na. And a date with the media also sa 29 for the press conference. It will be hotel, and we will select the darling of the press. So thank you very much. Kgob, final statements sa mga katawan na rinang pa. Okay, so daghang salamat Tochi o karong buntaga atong itako pang atong programa kita og ang gobernador. Uban sa daghang pasalamat sa tanang katawhan mga bulanon nga nagsunod sa atong programa ug labaw sa tanan sa nindot kaayo nga pagpasundayag sa atong mga kandidata sa 2018 Miss Bohol Competition atul sa atong sandugo, atul sa atong tigong bulanon sa tibuok kalibutan ug atul sa atong awarding of the 10 of the outstanding Boholanos around the world. So welcome home for all the balikbayans who will be visiting and joining us in July this year. Welcome, congratulations, and daghang salamat sa tanan. Maayong buntag. Thank you very much, PA. Thank you very much, Presto.